Apaps, ayaw sa scroll guys kay na ako'y real talk guys. Adunay usa ka inahan guys nga diin niduol dito sa iyang mga anak nangayo og tabang palit og tambal og pagkaon. Pero sakit palandungon guys nga aduna day anak nga tiga og balatian. Bisag gamay wala gyud tagai guys. Grabe. So dapat ang atong inahan ato yung panggaon mahalon samtang buhi pa guys, ato ni silang alagaan kay dili gyud ta mataw ning kalibutan kung wala ang inahan. Sakit kay palandungon nga sa karon nga panahon aduna pa ay mga anak nga kulang og pagmahal nga sila inahan. Sakit hunahon nga sa kainahan mamaray ka to sa anak nga balibaran mo ingon lang pinakalit nga wa mi kwarta man paluma panganak wa man kay kasuporta. Sakit yun sa kainahan. So dapat ang inahan atong panggaon ipakita na itong pagmahal samtang buhi pa sila ning ibabaw sa kalibutan kay dili kita mataw ning kalibutan kung wala sila. O tinuod usahay nga magyawyaw ang atong inahan usahay manubra na pero sa pagkatinuod ang pagmahal sa usa ka inahan grabe lagpas gyud kaayo. Nasulti lang na niya sa dili mao apan sakit sa iyang kasing-kasing nga makasulti og di maayo ngadto sa iyang mga anak. So usa ka mo mga anak ipakita ninyo nga nisuporta mo ngadto sa inyong mga ginikanan labi na sa inyong inahan nga diin maoy nagluwal ninyo gikan sa iyang sabakan. Respetuhan ninyo. Pakita ninyo nga aduna mo'y kahadlok ngadto sa Ginoo guys. So sakit lang kayo naon nga adunay inahan nga gisalik ko sa iyang mga anak. Usa guys, mahala inyong ginikanan og pangga samtang buhi pa sila ning kalibutan. So, thank you for watching. God bless.